Karong init, lami maligo sa dagat o swimming pool apan tungod kay naka-quarantine man bunga sa COVID-19. Usa ka pamilya sa Barangay Buhangin ang nag-improvise og swimming pool gamit ang ilang fish pond. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? No summer outing, no problem. Alang sa pamilya Andaw sa Buhangin, Davao City. Sanglit sa ilang balay, pwede nang magtampisaw sa ilang pinasahi nga swimming pool. Igang kuno sanglit summer o gihandom sa tulo ka anak sa magtiayong Andaw nga maligo unta sa resort apan kay naka-quarantine man tungod sa COVID-19. Nahuna-hunaan nila nga himuong swimming pool ang ilang fish pond. Fish pond dati, this is intended unta sa mga tilapia o kanang hito, unta. Pero unfortunately, kadugay sa panahon, maabot ang time nga nagsakit ang mama, wala naman natin man ang mga isda, nangamatay. So, tungod karon sa pandemic karon nga, ang mga anak nang gusto kayong paligo dagat pero kami mahimo. So, nakaisip ko the other day nga, nganong di na lang na ako nipahubsan. Sa gamayng kantidad sa pagpausab sa fish pond, aduna nay swimming pool sa kilid sa ilang balay. Happy na, nagbanding pa ang tibuok pamilya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.